Samtang mga flight sa paingon o gikan sa nasod sa India, giban na din sa Pilipinas tungkol sa grabing pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa nasoing nasod. Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mipadaog gaswat hangyo ngadto kang DOH Secretary Francisco Duque III nga naghangyo nga tugutan ang makasud dinhi sa nasod ang mga langyaw nga fully vaccinated na. Si Luan Mirundina adunay live report. May Yes, Bob, sugod kaganihang alas 12:01 sa tungang gabi, gipatuman sa Pilipinas ang travel ban sa nasod sa India ug epektibo kini hangtod Mayo 14. Sa Resolution Number 112 Series of 2021 nga giluwatan sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease, gidid-an ang tanang mga travelers gikan sa India ug lakip na kadtong may travel history sa India sulod sa 14 ka adlaw nga makasulod sa nasod. Kadtong mga pasahero nga in transit kung nagbiyahe na sa wala pa magsugod ang travel period, dili apektado sa travel restriction. Apan sa gihapon, gikinahanglan silang ipaubos sa mas higpit nga quarantine ug testing protocols sama sa pagtuman gayud sa 14-day mandatory quarantine bisan pa man kung nagnegatibo sila sa RT-PCR test. Ang head supervisor sa Bureau of Immigration sa Mactan Cebu International Airport mitataw nga wala kaayo kini dakong epekto sa sugbo kay wala may direct flights ang Mactan Cebu International Airport sa nasod sa India. Apan sa gihapon, mas pahigpitan nila ang pagpatuman sa kamanduan sa IATF aron masigurong way makalusot agi sa ubang international airport o kadtong nag-connecting flight. Atong tanawon nga ang passport kinahanglan natong i-check na siya from page 1 to the last page at ipascan yun na nato sa officers na. Sa pikas bahin, personal nga gitunol ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ngadto kang Secretary Harry Roque niadtong Abril 27 ang suwat alang kang DOH Secretary Francisco Duque nga naghangyo nga tugutan ng makasulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga langyaw nga nakakumpleto na sa bakuna kung tuyong mubakasyon sa dakbayan. We need to balance. Daghan uban sad nga wa nay trabaho. So mo na nga manghinaot nga i-consider sa IATF our situation in Lapu-Lapu is different from the situation in Manila. Hinuon, ipatuman gihapon sa dakbayan ang mga health protocols sa mga langyaw sama sa negative RT-PCR test result. 72 oras sa dili pa ang petsa sa ilang biyahe. Gikinahanglan usab nga adto lang mo stay sa mga duly accredited nga mga tourism establishment ug mag-engage sa mga tourism activities sulod lang sa tourism bubble. Tungod kay ubos kayo ang atong kaso sa Lapu-Lapu, tungod kay nagkalisod na gyud ang turismo sa Lapu-Lapu, mo nang nanghangyo ta na the first tourism na bubble in the Philippines na fully vaccinated. Bob, gilauman nga karong adlaw tukion sa IATF ang naasoing suwat hangyo sa dakbayan. Bob? Daghang salamat Luan Mirundina sa imong live report.